Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Aniha na pud ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. '25th Radio 7 Regional Conference malampuson nga napahigayon sa Cebu. Human sa upat ka tuig nga hayatos, nahinayon nagyud ang pagbalik sa giatngan nga Regional Association of Development Information Officers o Radio 7 Regional Conference nga nahitabo sa Mandawi City, Cebu. Ang tinuig nga aktibidad gisalmutan sa lapas usa ka gatos ka mga public information ug tourism officers gikan sa mga probinsya sa Cebu, Negros Oriental, Bohol ug Siquijor. Karong tuiga ang maoy ika-25th Radio 7 Convention. Misentro sa pagpromote sa tourism industry nga adunay temang Strengthening Digital Information for Sustainable Tourism Development Towards Economic Recovery. Kini mikabat og tulo ka adlaw nga naglangkob sa mga pasundayag sama sa mga discussion gikan sa mga national ug local officials ug ubang mga guest speakers gikan sa mga nagkalainlaing organisasyon. Pipila sa mga VIPs nga mitambong mao sila si PIA Director General Yusek Jose Torres Jr., PCO Assistant Secretary Patricia Kyle Martin, Negros Oriental Governor Manuel Sagarbarria, Mandawi City Mayor Jonas Cortez ug Cebu City Vice Mayor Raymond Alvin Garcia. Nakipusab sa mga kalihukan mao ang Fellowship Night nga gipanguluhan sa Mandawi City LGU ug ang pagpanumpa sa mga bagong opisyales sa Radio 7 atul sa gipahigayon nga LMP Night. Ang malampuson nga pagpahigayon sa nahisgotang regional event nahitabo pinaagi sa pagtinabangay sa tibuok pwersa sa Philippine Information Agency 7 ug ang host nga Cebu Association of City and Municipal Public Information Officers. Ang Negros Oriental Provincial Government sa pagpangulo ni Governor Sagarbarria mipahigayon og medical, legal and social services. Gipaligon sa kagamhanan sa Negros Oriental ang paghatod og importanteng serbisyo sa katawhan pinaagi sa pagbukas sa medical, legal and social service caravan. Gipahigayon ni una sa Dumaguete City kundi daghang tawo ang nakapahimulos sa libreng pagpatambal, wellness services, legal advice ug pag-apod-apod sa vegetable seeds. Kani siya dili ra ni siya diri kun dili taga LGU. Mubisita mi kaninyo sa tagsa-tagsas inyuhang barangay para ragyod makagama mig sa amuang service caravan to be closer to you. Ang mga services about medical, katong mga medical consultation, throat extraction. We bring also kanang ECG, laboratory test. We also have legal inquiry about legal matters. Our team also includes the Provincial Agriculture's Office. They will be distributing agricultural inputs. Nakikpartner ang kagamhanan sa Integrated Bar of the Philippines ug mga abogado sa kada lugar sa probinsya alang sa libreng pagpanotaryo ug paghatag og legal na tambag ug uban pang serbisyo sa katawhan. Apil sab sa mga ipang-apod-apod sa MLS Caravan ang libreng tilapia fingerlings, tilapia feeds, sprinklers ug coffee seedlings aron makasugod og livelihood projects ang mga benepisyaryo sa programa. Naasab gipanghatag nga libreng tsinelas ug sinina ilawom sa social services sa kagamhanan. Prioridad sa MLS Service Caravan na mabisita ang mga lagyong komunidad sa probinsya aron mahatagan og pagtagad ang ilang mga panginahanglan. Gikan sa Dumaguete City, kini si Jill Shallow, Kini si Rhea Askin sa Philippine Information Agency Negros Oriental, alang sa maayong balita sa Central Visayas. Ang probinsya sa Bohol giila isip 11 UNESCO Global Geopark sa nasod. Gikalipay pag-ayo sa mga tao ang pagkapili sa Bohol sa UNESCO. Isip usa na sa mga kapid-an ka geopark sa tibuok kalibutan. O kay ang Bohol Geopark na, kini ang sa Pilipinas 11 o 12 nga geopark sa tibuok Asya. Ang mga lugar nga masulod sa listahan sa UNESCO Global Geoparks, kadtong may mga talagsaong geological nga parks, diin ang mga komunidad didto sa mga pagpaningkamot naghimo aron ang di kasarangan nga tananawon panalipdan ug ampingan alang sa kaliwatan. Sa Bohol gihiusa sa deklarasyon ang geological formation sa Chocolate Hills, ang Anicia Cyst, ang nagsapong ug nagbawd nga mga bungtod, nagsumpay-sumpay nga mga langob, ang mga tigbaw nga may tubig sa sulod.
May mga karaang kapanulundan, mga langog nga may timailhan sa nabuing katiguangan, mga hagdang-hagdang humayan, ug busay nga tag-as ang ambakan. Naghagdan nga mga kabaybayunan, mga katigalaang iya lang sa Bohol, ug nahulma sa minilyon na ka mga katuigan. Kini silang tanan ang ilang panalipdan, ilabi na kay natural, ug gipanag-iya sa tanan ni ining kalibutan. Dana sa Geopark nga oportunidad sa turismo. Mahimo po dinhi mag-eksperimento ang mga sayentipiko. Ang kalikupan mo ay ilang laboratorio aron palawan pa ang pagsabot sa kalibutan nga nagawas sa mga katingalahang butang. Alang sa mga bulanon, kini ang higayon nga ilang ikapakita ang maayong pagdumala sa kalikupan ug kinaiyahan ug ipalungtad kini hangtod sa kahangturan. Gikan diri sa Chocolate Hill sa Bohol, alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ang mga miyembro sa Siquijor Association of Information Disseminators misalmot sa 25th Radio Convention. Dakong kalipay sa mga miyembro sa Siquijor Association of Information Disseminators, CONSED, nga nakasalmot sa Regional Association of Development Information Officers Radio 7 Convention sa Philippine Information Agency o PIA. Din ang gipahigayong komperensya, gitunghaan gayud sa Director General sa PIA nga si Jose A. Torres Jr. Giauhag ni Torres ang mga information ug tourism officers sa pagpakaylap sa balita sa paagi nga daling masabdan sa katawhan ang mensahe ug ang impormasyon nga buot ipasabot sa matag post sa Facebook o sa ubang plataporma sa social media. By actively participating in online conversations, addressing concerns, and providing accurate and timely information, we can establish a meaningful dialogue with the public and foster trust in government institutions. Mas nagmabungahon ang panagtigom tungod sa presensya ni Assistant Secretary Patricia Kyle Martin sa Presidential Communications Office (PCO). Din giawhag usab niya ang mga communicators sa pagsuporta sa mga inisyatibo ug lihok sa gobyerno mahitungod sa pakig-uyon sa makabag-ong teknolohiya aron mapasayon ang pagpasalanap sa mga programa o serbisyo alang sa masa. When you have a relationship, when you have a strong relationship with each other, it's easier to collaborate. It's easier na magkaintindihan, walang miscommunication and everything. Ang panagtipok, gilangkuban sa mga information ug tourism officers gikan sa Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor, mga lalawigan sa Central Visayas ug uban pang mga mahinungdanong individual. Nalingaw o gikahimutan sa mga partisipante ang tulo ka adlaw nga kombensyon diin nahatagan silang higayon sa pagsuroy-suroy ug paghimamat sa mga talagsaong dapit ug malambuong turismo sa syudad sa Lapu-Lapu. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Ninya Rose Oxo. Ug mao kato ang mga maayong balita sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod simana.